Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Ah, ang tigulan ng tansang na mo dito nung. Nagkatagibisit na ko kinitiguangan na. Salat ko daw. Unsam gi gustong mahitabuan ng tiguangan. Ganahan siya nga mupahuway na. Ha, apyot? Kurang murasa dong kay nakalalom na magabi eh. Mupahuway na gisuros ng tansang ko eh. Okay, napo ko manugoy. Ug sa may gusto nimo? Kini? Ayaw tayo nga. Makalbitan taon ni mula nung. Mubuto taon na nung. Ayaw tayo mubuto na taon nung. Mau nga kundi ka gusto nga mubuto ni Diaz mong hanggawa ka. Pahawa! Mintras nakapugong-pugong animala ka. Walang mawa ba? Animal na di ko ani karon. Mawa ko. Way sibisan kinsa nga makapugong na ako sa kung tinguha kang kurina. Wa ugwa gyud. Bisan pa si Francing. Katabalagkak pa, uy. Katabalagkak ang ginawi. Abi na kong patay nga bulan ako. Abi na kong uber may deadball body na ko. Nung sa matutong kari kaya, oy. Iamong man ko. Mayong pagkalagputog akong kabuhi. Ha, inaman to. Ano naman tao to napitan na lagpot, oy. Salan maningog man itong kriki ngadtong Corina oy. Nagauros-uros. Ug marka bahala na mo lang ni. Ug ilang po kami ko ni Francing di ay. Salan mo lang. Salamat sa Ginoo nga okay ka na og nagkauli na diha sa bay, Miles. Ngay kani, mayog kani pa Francing no, kay gitabangan ko og danin no isyo sa ospital, katong luya kaayo ko. Nagkasulti mi si Isyot bahin na Miles. Og ako na siyang gipasalamatan tungod niya na sa iyang gihimo diha nimo. Tinuod gyud na siyang higala. Aw opa, kay wa may kwarta si mama no. Aniyang sing-sing mantingali to, ang giprinda, aron nami magamit sa ospital. Mao ba nga? Kung mao, may bayranan sa prietan Isyot. Wa man siya musulti na ko, anak. Aw, mauwaw tingali to siya pa, kay gamay raman sa dangiyang natabang. Si Tito Greg kikyod ang dako kaayong natabang namo dito sa ospital, kay iya man tanan gasto sa mga tambal o doktor. Bisan kani sa mong pagkaon dito. Mao bitaw nga dako sab kayo nga akong pasalamat ni Tito Greg ninyo. Kay wa gyud mo niya pasagdi diha. Sa lagtod, di lang sa akong pagpanarbaho diri siya nakatabang nako. O labi na gyud ninyo diha. Buutan kaayo si Tito Greggy pa oy. Magpasalamat sa Ginoo nga nagkabaton mo Tito Greg nga ingon niya nagkabuutan o kamatinabangon. Bitaw pa. Bisan unsa lang gayang dadon diri sa ato. Labi masuroy siya diri. Di siya malimot pagdag chicken manok. Kana paborito na mo ni Kuya Dudot. Dadan mi pagkaon diri. Apil si Mama Corina. Nya, palitan pun mi permi si Kuya og duwaan. Og mga singina. Diyot-diyot lang yun siya maari sa ato pa. Mao ba? Diyot-diyot.
kung saan ko kapag baos ng kayo ni Tito Greggy ninyo diha. Pero sige lang. Ako na may bawo ni ana. Ang ako lang ninyo diha nga tahoron lang yun niyo siya ha. Respeto lang yun mo niya. Ayaw ka balaka na pa. Kay gitahod man gyud na namo siya ni Kuya Dudot. Para namo ni Kuya No, murarasan na siya og among papa. Ha? Angong, kay mura man og ikaw pa bi. Kay mangutan naman jud siya namo. Nako, lapi na katong dito sa ospital kung okay ra ba kuno ko. Unya, ingon sad siya nga, kinahanglan magpakaayog yun ko. Murag jud og ikaw pa. Ah. si kuya ni mo Dodot. Tuwa man tos tindahan pa, gipabantay ni Mama Corina. Ha? Kay hain man di is mama ninyo. Usa pa, wa pa di mo maniras tindahan nga gabi naman. Wa pa mi manira pa. Unya si Mama Corina, tuwa man sa lingkuranan sa kawas, nagsulti og si Lola Tansyang. Sige na, Miles. Oras sa kato, ha? Sultihin lang niya si mama ni mo Corin nga basig makahigayon kung tawag niya og mapuhon. Kana, kung dili ko mabisi dito sa trabahoan. Ingna lang niya siya. Opo, Francine, akong ingnon. Gusto imo gibuhat ko rin nga dili magpaduol ni Greggy. Dili lang aros paglikay sa mga istoryahos mga taong nasa tong palibot. Kay wara ba din ni Francie nga imong bana? Nasayod ka na sa mga hunahunas tao. Why ko mo kung maglikay? Hisabtan ko ikaw Matansyang. Gani, kundi pa lang tungod atong emergency. Sa pagka-ospital ni Miles, nga walang-wala gyud ta. Paliparan gyud na kung kwarta nga iyang gipahatag nimo para sa pagka-ospital ni Miles. Mao lagi. Kining wa jud ta. Mausap to nga ako gitong gidawat ang kwarta kay nagunahuna ko sa kahimtang ni Miles nga na-admit. Maong kinahanglan makapayad gyud ko ato Matansyang. Bisan pag miingon si Greggy nga dili niya katupapayran. Na, maugyod. Kinahanglan yung bayaran dito ko rin. Kay, naklaro na rabagyon na ako. Nga doon na gyoy laing motibo katong Greggy's pagtabang ninyo. Doon na gyod. Oh. Og nakasiguro kong hisabtan mo usab kini. Dili ba? Ha? Corina? Matansyang kuan. Bisan pagdili ko nimo tubagon. Sa imo lang reaksyon. Nagtugan na kini nga nakamatikod ka ini. Ma. Hinoon, dako ko pagsalig nimo. Kay nakaila ko nimo. Pero sa ngadto-ngadto, wa ta masayod kung unsay sunod nga mga panghitabo. Maong ayagyod kalimot nga may bana ka. Og may mga anak mo si Francine. Og labaw sa tanan, ayaw gyud kalimot sa pagampo sa Ginoo nga malikay ka og ang tibuok mong pamilya. Sa bisan unsa og dili gyud angay nga mga panghitabo. Wa pa day maumanog istorya sila sa Lola Tansyang og Mama Corina, kuya? Uy, kadakog ba pa ni mo mga uyab, uy? Duka. Ang bata na nila, oy. Akbay naman na sila dira. Duka na ko. Bitiag na. Kuya, nakatawag na ba kong Papa Francine? Untuwa. Ngi. Ni, Ngi. Huwag ni mo sulti. Loy na ni mo, good. sige lang. Kay pwede naman kuno ta magkatawag niya. O siya pa mo tawag nato ka nang di siya busy. May laging makagamit ang cellphone ni mama. Ang dili. Imo tutulong gihisgutan si Papa nga palitan ang cellphone. Hala no? Nagsabot ba ta nga dili lang sa nato isgutan si Papa Ban sa cellphone?
Kay Aw. napatibayaran na ni Tito Greggy. Oh, Hala, Desa. no. Limot ko da. Hala, no. Ala. Kung makabayad na unta ta ni Tito Greggy, anin na nato istoryan si Papa. Oh. Oh. Sabot ka. Okay. Sige na lang. Anak na lang. Oh, Anak na lang, ha? ano lang. Anak na lang. Ato asa di sila si mama ko rin og lulatan simbi. Ingna nga maniran ako sa tindahan. Tugon lang ako. Sige, ako atuon. Dili unta ko gusto nga magtawgan na nila dito sa amo. Kay bation gadayon ko kamingaw nila. Ug makauna-una na dayon ko sa pag-uli. Pero kinahanglan ligunon ko ang akong kaugalingon nga dili madani ini. Kay naglaom sila nako. Ug niini lamang paigiha sa akong pagpadarbaho dinhi sa Cebu. Mahatag nako sa akong pamilya ang ilang panginahanglan. Labi na gid sa pagtuon ni Dodot ug Mais. Nga tinguha na akong makatapos gid sila. Alang silang mayong kaugmaon sa umabot nga panahon. Hapit na moabot sa katunga na ning botilya ang nahurot akong pino. Pero hangtod karon, wa gyud ko bati ang tuka. Kay wa gyud mawas kung nahuna ang pag-uli ni Corina sa cellphone nga akong tanggihatag niya. Shit! Di gyud ko may mutang ini. Dili gyud. Unsa ka kung tawagan ko siya? Maayo ka? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!